RMN Listen Win Anodan Basket Edition Dinita karon sa kilometer 12 sa Nindakbayan sa Davao. Kay dinhi na to i-drop mga kasama ang dala na to nga grasya karon sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Pangalan nimo tay? Ako si Vicente Gumanid. Sige tay. Paghatag og usa ka drama nga imuhang ginapaminaw sa DXDC. Kanarang mubuntag kanang ako ang Pasultihon. pasultihon. Kung ako ang pasultihon tay is correct. Usa na sa mga drama sa DXDC RMN Davao. Okay sir, kay sakto man imong tubag. Mudawat ka syempre sa ato ang usa ka basket. Sige sir, usaw-usaw na to be ang unod sa basket. Itlog, Mm. soriso, Bulad. bulad. O kaning mantika. Sigahan kayong salamat sa RMN DXDC. Okay, congratulations! Gikan dinhi sa kilometer 12 sa Nindakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Joel Beray. Kini si Radyoman Aimee Ginita. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition